Guys, good morning. I'm done my quarantine. So for today's video, kay nang hipos na ko din nagkuhan ako sa akong mga gamit kay mubalik na ko sa lungsod. Yes, naglimpyo na ko guys. Nakumuha ni ako mga bulingon usa ka sako. And thank you Undo. Thank you kaayo sa mga paabot sa ilahang mga grasya diri. So sa kong mga silingan na grabe ka mga buotan no. Kasi dili lang ako ang pamilya mo naghatag diri sa akong dili. Antud ang mga silingan no, gihatan ko diri mga pagkaon. So salamat kaayo jud ninyo. As in, nitambok na ko. Hoy, nitambok og maayo. So ayun, so happy and thankful nga nahuman na. So early kaayo kay gitawagan ko sa clinic na kailangan ako mag-report. Akong bisitahon akong mga silingan. Aya! Aya! Okay ra?